Hi! Ikaw na pod? Ay, unsa pa man di ay? Crush bete ka sa una, sa high school pa ta. Unya? Wari kay gibati na ako. Aw, gibati rin mo? Doon na sud kaayo. Uy, sana all. Unsa man po nang gibati ni mo na ako? Kuan, gibatian ko si mong naong. Kining bay! Kinsa man tong gida sa ambulansya? Ato bitaw tong silingan, na-cardiac arrest. Kadato ato! Nganong gi-aristo man? Nawa man to'y nabuhat nga crime scene! Pre, kay bawo ka ba? Sa unsa man pre? Nga mas maayo ang ilim nung makahubog kaysa sa gatas? Binuang man na pre oy. Ngano guna kaingon ka na? Ang ilim nun mang makahubog pre. Bisag unsang orasa, pwede na itong mainom. Makapawas sa itong mga problema. O pwede man ganing tungodan ng ilim nun mo dagan ang atong amigo. Usahay man gani, pwede na itong mainom nga libre. Bitaw no? Unya, ang gatas. Unsa man po sa gatas? Nakadungog na di ka nga na imo ingon nimong, pre, dali na, mututoy na ta.